Maayong buntag mga igsoon ko diha ni Kristo. Sulod ning santos nga misa karon, atong iapil sa atong mga pag-ampo kining mosunod nga mga intensyon. Pamisa, pasalamat sa mga grasya nga nadawat. Pasalamat usab alang kang Mama Mary, Holy Spirit, San Pablo Apostol, San Antonio Abad, San Roque o Senior Santo Niño. Pamisa alang sa kalag ni Leopoldo, Manuel, Vicenta o mga kalag nga tanan sa purgatorio, labi na ang walay naghandom. Ang nagpamisa Carla Emanuela Anino. Misa pasalamat sa mga grasya nga nadawat sa maayong panglawas nga ilikay sa mga sakit karon nga di makita. Ug pamisa sa mga kalag nila ni Natividad Silvestre, Iluminada, Filipi, Polhencia, Hermohina, Hinara, Andre, Juan, o sa tanang kalag sa purgatorio, labi na kadtong walay naghandom. Ang nagpamisa Victoria Huntong Chan. Pamisa pasalamat sa mga grasya nga nadawat o sa kabaskog sa panglawas sa tibuok pamilya. Pamisa ni Catherine Gambi. Pamisa pasalamat alang sa kapistahan ni Senior Santo Niño, patron sa bugtong, nga hatagan og maayong panglawas permi akong pamilya, labi na sa mga anak nga tuwa sa layo nga nagtrabaho. Ang nagpamisa Maria Luz Felicilda Lopranco. Misa pasalamat sa mga grasya nga nadawat, ilabi na sa maayong panglawas o pamisa alang sa kapahulayang dayon sa kalag ni Nong Prido. Ang nagpamisa Maricel Moralia Godilosaw. Misa pasalamat sa Ginoo sa mga grasyang nadawat matag adlaw. Ang nagpamisa Elvera Aniana Tumakin. Misa pasalamat sa mga grasyang nadawat ug misa pasalamat usab sa misa pasalamat sa kalag ni Lucia Ireneo Hermohina, Lisilda Chodulo, Aristo Senior, Ana Anastasia, Irene Sopronio, ug sa mga kalag nga wala na'y naghandom. Ang nagpamisa si Rilo Bautista and family. Pamisa sa pagsaulog sa kapistahan nila ni Senior Santa Cruz, Santa Lucia, San Vicente Ferrer ug San Roque. Ang nagpamisa Pilipinas Salazar Duwalio. Misa pasalamat alang sa tanang grasya nga nadawat sa matag adlaw, ilabi na sa grasya sa kabaskog sa lawas sa tibok pamilya. O pamisa alang sa kalag ni Bernabe, Jacinto, Bernalda, Jocelyn Arnolfo, Jovencio Senior, Hinaro, Jovencia, Marciano. Nagpamisa Jubilin Suarez. Misa pasalamat sa mga grasya nga among nadawat ni Mama Mary, Senior Santo Niño, Senior San Vicente Ferrer o sa mga santos o santas nga tanan. Nagpamisa Jeep Charm Dapiton. Pamisa pasalamat sa grasya nga nadawat o sa maayong panglawas. O pasalamat sa mga santos, Senior Santo Niño, Mama Mary, San Pedro Calungsod, San Pablo, Berin sa Rigla o sa tanang mga santos. Ang nagpamisa Mr. Junard and Jessica Valorio. Pamisa pasalamat sa maayong panglawas o sa tanang mga grasya nga nadawat. Pamisa alang kang San Pablo Apostol, San Antonio Abad, Mama Mary, Senior San Roque, Berin sa Lourdes, Dolorosa. Pamisa usab alang sa kalag ni Rosindo, Lourdes, Pedro, Timoteo, Saturnina, Oligaria, Leopoldo, Sabino, Lorenza, Pio, Angelito, Restituta,
Federico, Ursula, Alfreda, Pedro, Cesaria, sa tanang mga kalag nga anaa sa purgatorio. Ang nagpamisa, Rolod Mihurada. Misa pasalamat sa Diyos nga Amahan, mahal nga Birhen Maria, ina sa kanunay panabang, Birhen sa Lourdes, Birhen de los Remedios, Birhen sa Fatima, Immaculada Concepcion, Santissima Trinidad o San Miguel Arcangel, alang sa mga grasya sa kinabuhi o kanunay nga kabaskog, kaayuan sa lawas o proteksyon batok sa mga sakit o kadautan. Alang sa mga kalag sa purgatorio, ilabi na sa kalag ni Moises, Anisita, Proctuso, Mario, Miteris, o Jojo Elpidio, Sabas o Tertuliana, ang nagpamisa bilin humaw. Pamisa alang sa coronavirus nga muhunong naunta ang pagkailak sa tibuok kalibutan, ilabi na sa atong nasod. Sa Teresita Villamor, pasalamat sa among pamilya sa mga grasya nga nadawat, pangamuyo nga muhunong na ang pagkuyanap sa COVID-19 ug iiway ang mga frontliners sa maong sakit. Alang usab sa kapistahan sa Barangay Inlaw Santa Cruz, ang nagpamisa, May Isabel Ramirez. Pamisa sa mga kalag ni Eustaquio Sr., Jovita, Marcelo o sa mga kalag sa purgatorio, ang nagpamisa, Roy Bautista. Pamisa sa kalag ni Sharami. Pamisa gikan ni Ninia Marie. Kalag ni Arsenio, Marta, Crescenti, Cristina o sa mga kalag nga tanan. Ang nagpamisa, Lens Talaid Kadiraw. Pamisa sa mga kalag ni Esterlita, Jorgia, Florentino o Magdaleno, o pamisa pasalamat sa mga grasya nga nadawat matag adlaw sa gasa sa kinabuhi, o pasalamat sa tanang nag-birthday karong adlaw, Abril 25. Nagpamisa, Joanna Joy de la Torre. Pamisa sa mga kalag ni Rosario, Angela, Ramon, Igleserio, Juan, Felicitas, Irenia, Juanito, Cristina, Andrea, Cristituta, ug sa mga kalag nga tanan sa purgatorio, ang nagpamisa, Maria Teresa Encarnacion. Pamisa sa kalag ni Florentina, ang nagpamisa, Jolsmi Torbiso Bautista. Pamisa alang sa kalag ni Ronaldo Manorinia, Emiliana, Braulio, Epipania, Chofilo, Rebecca, ang nagpamisa, Luna Maonfang. Pamisa alang sa mga kalag ni Maria Nina, Angela, Silverio, Felisa, Josephine, Melania o Philly. Nagpamisa, Wing Humawas. Pamisa sa kalag ni Cipriano, Raymond, Andrisa, Marciano, Isabel, Milicio, Benigna, Benedicta, Pacifico, Angelita, Ruben, Josephine o sa tanang kalag sa purgatorio. Ang nagpamisa, Genevieve de la Torre Bisira. Pamisa sa kalag ni Silvestre, Isabel, Maxima, Pilisa, Bibi Angel, Eduardo. Ang nagpamisa, Miko Lufranco. Pamisa alang sa kapahulayang sa kalag ni Herminia, Hipolito, Minilio o sa mga kalag sa purgatorio. Nagpamisa, Prisi Enriquez. Pamisa sa kalag ni Josepino Sr., Bonifacio, Concisa, Gertrudis, Justino. Nagpamisa, Doris Best. Pamisa sa kalag ni Sopronio sa iyang ika-15th anniversary. Ang nagpamisa, Los Biminda Bautista and Family. Pamisa alang sa kalag ni Mario o Andronica. Nagpamisa, Cairon Angeline Paredes.
Pamisa alang sa mga kalag ni Fanfila, Paul, Anyana, Clemente, Sopronia, gikan ni Dincy Ann Aniedes, Granada. Pamisa sa mga kalag nila ni Rofelia, Robustiano, Socrates, Natividad, Ninong Policarpo Sr., Mary Salvacion, Robert Itil Wilson, Noel Hubil, Julius, Juliet Cras, Manolo, Elias, Rufino, Lucing, Lucy, Pauloy, Ramil, Pina, Linda, Tiring, Tanong, Naring, Janila, nagpamisa Junardo Valorio. Pamisa alang sa kalag ni Socorro sa sumad sa adlaw niyang natawhan. Nagpamisa Teresita Villamor. Pamisa alang sa mga kalag ni Romulo, Simeon, Feliciano, Celestino, Maria, Blas, Natalia, Alfredo, Pilomina, Rosita, Ludovico, Eduardo, Aliho, o mga kalag tanan sa purgatorio, labi na katong walay nagdumdum kanila. Nagpamisa sa Ragusa, Mila. Pamisa sa mga kalag ni Rico, Emilia, Lucio, Isabel, Pablo, Catalina, Resurrection, Bernabe, Hill, Estilito, Modisto, Elisa, Mr. Otto, Apolonia, Fear, Robin Sr., Robin Jr., Insyang, Claudia, Demetrio, Joanna Marie, Protasio Sr., Protasio Jr., Minervo, Renfrido, Meropi, Maria Flores, Baldomera, Moises, Laurita, Rogelio, Socorro, Gregorio, Ronald, Luel, o sa tanang kalag sa purgatorio, labi na ang walay naghandom kanila. Nagpamisa Maisabal Ramirez. Pamisa alang sa kalag ni Orsulo. Pamisa gikan ni Lorin Gatchalian. Pamisa alang sa kalag ni Vicente o Flabliana. Nagpamisa Jan Carlo Anyabisa. Misa pasalamat sa mga Douglas clan. Misa pasalamat sa tanang mga grasya nga nadawat from Judith Tan. Misa para sa mga santos, St. Joseph, Sacred Heart of Jesus, Divine Mercy, Senior Santo Niño, St. Anthony de Padua, Mama Mary, Lord Jesus, St. Michael, Archangel, from Judith Tan. Misa pasalamat ngadto ni Senior San Vicente Ferrer sa mga grasya nga nadawat from Felix o Linlin. Pamisa sa mga kalag pamisa sa mga santos, San Vicente Ferrer, San Roque, inahan sa kanunay panamang. Pamisa pasalamat sa mga grasya nga nadawat o sa kabaskog sa panglawas. Misa pasalamat sa kapistahan ni Senior San Vicente Ferrer, San Roque, Mama Mary o mga santos nga tanan sa langit from Pitaliar family. Misa pasalamat sa kapistahan ni Senior San Vicente Ferrer, pinaagi sa iyang pagpangama sa mga grasya nga nadawat, kaayuhan sa mga balatian sa kalag ug lawas, nga untay iway kita sa makatakod nga sakit nga COVID-19, nga unta dili na mukuyanap ang maong sakit sa tibuok kalibutan. Pamisa pahinungod kang Senior San Vicente Ferrer ug sa atong labang makagagahom ug sa tanang santos ug santa sa langit from Elisa. Pamisa pahinungod kang Senior San Vicente Ferrer ug ilabi na sa atong Ginoong Dios Jesucristo sa baskog sa lawa sa grasya nga iyang gihatag kanamo ug sa tanang santos ug santa sa langit from Asok family. Misa pasalamat ni Senior San Vicente Ferrer, tagasa sa kinabuhi sa kabaskog sa lawas. Mga pamisa sa kalag ni Jigo, Adriana, Demetrio Sr., Gaudencia, Claudia, Mamerta, Gregorio, Luciana, Andres,
Marcelino, Amando, Bidala, Nicobides, Thomas, Tarsiana, Leandre, Antonia, Sofia, Hiralda, Ignacia, Severina, Arsenio, Andres Jr., Valeriana o mga kalag sa purgatorio. Pamisa sa kalag ni Emiliano, Lorenzo, Agustina, Margarito, Ruiz Jr., Minundo, Paula, Petra, Moristo, Prampasita, Ongkoy. Pamisa sa kalag ni Francisco o mga kalag sa purgatorio. Pamisa sa kalag ni Maria, Petra, Eugenio o mga kalag sa purgatorio. Pamisa sa kalag ni Kimtong, Dominga, Susana, Ibarra, Oscar, Biniranda, Concordia, Jacinto, Teresa, Carmen o sa tanang kalag sa purgatorio, labi na kantong wala na'y naghandong kanila. Pamisa sa kalag ni Juanita, Demetrio Sr., Nisitas, o sa mga kalag sa purgatorio, ang nagpamisa, Dimit. Pamisa sa kalag ni Vitaliano, Lopilito, April, Luciano, Timotea, Quintino, Silveria, Nicolas, Linoy, Rustica, Gregorio, Luciana, Benigna, ug sa mga kalag tanan sa purgatorio, ang nagpamisa, Gina. Pamisa alang sa kalag ni Vicente, Paula, Luciana, Benigna, Timoteo, Luciana, Serapia, Matia, Isayas, ug sa mga kalag sa purgatorio, kantong wala na naghandom kanila. Pamisa sa kalag ni Herminihilda, Elpidio, Vicente, Luciana, Benigna, Tisi, Dolores, Rafaela, Hilaria, Paula, Valeriano, Librada, Proctoso, Provincia, Modista, Gregoria, Danji, Agaton, Abrosia, Pastor, from Pitaliar family. Pamisa sa kalag ni Luciana, Vicente, Jofrido, Benigna, Paula, Matias, Isayas, Maximiano, Timoteo, Serafia, Luciano, Timotea, Rustica, Gima, Remedios, Floro, Margarito, Alejandra, Solficio, Marcelino, Erenia, Andres, Felisa, Marianito, Inocencia, Macrino, Joaquin, kalag sa purgatorio. Pamisa sa kalag ni Mauricio, Magna, Roman, Crispina, Nipopasina, Epipania, Patrio, Francis Rafael, Prisco, Francisco, Pedro, Benjamin, Romeo, Pirino, Pakit, Maximo, Juliana, Dita, Antonia, Oksali. Pamisa sa kalag ni Eustaquio Sr., Tomas, Idobisis, Nicolasa, Binirando, Nicomidis, mga kalag sa purgatorio. Misa pasalamat sa maayong panglawas sa akong pamilya o sa mga grasya nga nadawat. Pasalamat usab sa mga grasya nga nadawat sa maayong panglawas sa akong mga pag-umangkon o sa tanan kong mga igsuon. Thanksgiving Mass of George Buga for his 40th birthday and Thanksgiving Mass of Silveriana Dispo for her 76th anniversary. Magpasalamat ko sa among health with family nga ilikay sa COVID-19. Pamisa pasalamat sa mga grasya nga nadawat ilabi na sa maayong panglawas sa among family. Pangamuyo nga muhunong naunta ang COVID-19 nga nikuyanap sa tibuok kalibutan. Pamisa sa kalag ni Martin, Mahinsya, Erlinda, Samuel ug Pio. Pamisa sa kalag ni Rebecca sa iyang 40 days gikan sa iyang kamatayon.
Pamisa sa kalag ni Josepa, Monico Pablita, Aniano, Rinaldo, Marcelo, Albina, Elpidio, Maura, Felicidad, Alfonso, Zacarias, Pilahia, Anatalio, Faustina. Pamisa sa kalag ni Jigo, Adriana, Demetrio Sr., Gaudencia, Mamerta, Claudia, Gregorio, Luciana, Nicomidis, Marcelino, Andres, Amando, Vidala, Tomas, Leandre, Seferina, Antonia, Ignacia, Sofia, Hirilda, Andres Jr., Tarsiana, Valeriano, Arsenio, Joanna Marie, og ni Mervin Joyce. Pamisa usab sa kalag ni Sister Mark Peralta og healing of the family of Cabanyas. Sa ngalan samahan og sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Pag-ampo kang Senior San Roque, maluluyon o yamot nga Dios, Ginoo ug Amahan nga mahigugmaon, gihatagan mo kami sa among mga balatian diha kang Senior San Roque, aron tungod sa iyang panabang makita namo ang kaayo sa kalag ug sa lawas. Nagapasalamat kami kanimo tungod sa mga bertudis nga gihiyas mo kaniya, kay siya ang among dangpanan nga tambal sa mga sakit nga mananakod. Ipaiway mo kanamo ang mga sakit nga mananakod, ilabi na ang COVID-19. O Amahan nga mahigugmaon, nga tungod sa mga pahanungdan sa imong matamis o yamot nga anak, o tungod sa mga bertudis ni San Roque, nga among langitnon nga tambal, ingon man giampo namo kanimo ang Santa Iglesia Katolika, ang Santo Papa nga Pangulo, ang mga haring Kristiyanos, aron magpadayon gihapon sa pagsilbi kanimo, ug ang mga irihis ug dili binunyagan managbalik ug moila kanimo, ingon man luwason mo ang mga kalag sa purgatorio ug ang anaa sa salang mortal, aron mahigawas ni anang hilo nga infernohanon sa mga sala. Aron kaming tanan mubati sa katamis ni ining langitnon nga tambal, ug maabot namo tungod kaniya ang dayon nga katamis didto sa langit. Amen. Amahan namo na ka sa langit, pagdayon ang imong ngalan, mabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Pasiluwa kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunualo sa kami sa tanang dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan sa bang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iyampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya samahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Amahan namo na ka sa langit, pagdayon ang imong ngalan, mabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunualo sa kami sa tanang dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya samahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Amahan namo na ka sa langit, pagdayon ang imong ngalan,
Mabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalan-una mo sa matagadlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Ipasayloa kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunuwalwas sa kami sa tanang daotan. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulano sab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya samahan og sa anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Sa ngalan samahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Sa ngalan samahan og sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maanaw sab kanimo. Mga igsuon, maghinulso kita sa ato mga sala, aron maandam kita sa pagsaulog nining santos nga misa. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagahom sa tanan ug kaninyo mga igsuon nga nakalapas sa kudakuyamot sa una sa pulong sa buhat o sa wala pagbuhat sa kinahanglan buhaton. Kaya akong sala, akong dakong sala. Musa nagamuya ko kang Santa Maria kanunay ulay sa tanang mga anghel ug mga santos o kaninyo mga igsuon, aron ninyo kong iyampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan ta kita sa Dios nga magkaagahom sa tanan o pasayloon sa ato mga sala. Dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo kaluy ikami. Ginoo kaluy kami. Kristo kaluy ikami. Kristo kaluy kami. Ginoo kaluy ikami. Ginoo kaluy kami. Himaya sa Dios dito sa langit.
Mag-ampo kita. O Diyos nga naghatag kang San Marcos imong ebanghelista sa grasya sa pagwali sa ebanghelyo, itugot nga muyo kami nga magakat-on kami sa iyang gitudlo aron makasunod kami sa pag-ayo sa kinabuhi ni Kristo. Kinamang ipangayo pinagi sa among Ginoong Jesu-Kristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Pedro. Pagpaubos kamong tanan ug pag-alagad sa usag-usa, kay ang kasulatan nag-ingon, kontra sa Dios ang mga garbuso, apan maluoy siya sa mga mapaubsanon. Busa, pagpainalom kamo sa gahom sa Dios, aron siya magtuboy kaninyo sa panahon nga iyang gitagal. Itugyan kaniya ang tanan ninyong kabalaka, kay siya nag-atiman kaninyo. Pagbantay o pagtukaw kamo, kay ang inyong kaaway nga mao ang yawa, naglibot-libot kaninyo sama sa liyon nga nagngulog, nangita og tukbonon. Liguna ang inyong pagtuo, og sukli siya, kay nasayod kamo nga ang inyong isig ka magtutuo sa katibuok kalibutan, gisulayan sa samang alantuson. Apan human sa inyong pag-antos sa mubong panahon, ang Dios nga tinubdan sa tanang grasya, ug maoy nagtawag kaninyo sa pagpakig-ambit sa iyang walay katapusang himaya uban kang Kristo, maghingpit ug maghatag kaninyong kalig-on, kusog o sukaranan nga dili matarog. Iya ang gahom nga giisip kong buotang igsuon. Dasigyon ko kamo sa pagsalig niini kay igsuong simbahan dito sa Babylonia nga pinili usab sa Dios. Ingon man si Marcos nga akong anak, pagpangamustahay kamo uban sa halok sa Kristohanong gugma. Hinaot unta nga ang pakigdait mag-uban kaninyong tanan nga iya ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Salmo Responsorio. Sa gihapon awitan ko ang kaayos sa Ginoo. Sa gihapon awitan ko ang kaayos sa Ginoo. Ang mga kaayuhan sa Ginoo akong awitan sa gihapon. Latas sa tanang kaliwatan, magsangyaw ang akong bakba sa imong kamay. Kay nag-ingon ka, ang akong kaluoy nagabarog sa kahangturan. Diha sa langit, imong gilig-on ang imong kamatinud-anon. Sa gihapon awitan ko ang kaayos sa Ginoo. Ang kalangitan nagasangyaw sa imong mga katingalahan, o Ginoo. Ang imong kamatinud-anon diha sa katilingban sa mga santos, kay kinsa diha sa kapanganuran ang makalabaw sa Ginoo. Kinsa ang sama sa Ginoo diha sa mga anak sa Dios. Sa gihapon awitan ko ang kaayos sa Ginoo. Bulahan ang mga tawo nga nahibalo sa masadya nga singgit. Diha sa kahayag sa imong nawong o Ginoo nagalakaw sila. Sa imong ngalan nagsadya sila o pinaagi sa imong katarong gibayaw sila. Sa gihapon awitan ko ang kaayos sa Ginoo.
Ang ginumanaa kaninyo. Mana usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo, sumala ni San Marcos. Himayahon ikaw, O Ginoo. Si Jesus mipakita sa napulog usa ka tinun-an ug mingon kanila. Panglakaw kamo sa tibuok kalibutan ug isangyaw kining mayong balita ngadto sa tan mga tawo. Ang mutuog magpabunyag maluwas, apan ang dili mutuo silutan. O kini ang mga timaan sa gahom nga mabatulan nila nga mutuo. Sa akong ngalan maghingilin sila mga yawa ug manulti og lain-laing mga sinultihan. Kung mga halas o makainom silang bino, dili sila maunsa. Itapion nila ang ilang mga kamot sa mga masakiton o mga ayo sila. Human makigsulti kanila ang Ginoong Hesus, gidala siya ngadto sa langit ug milingkod sa tuo sa Dios. Ug nanglakaw ang mga tinun-an ug nagsangyaw sa mayong balita sa tanang dapit. Ang mitabang gayud kanila mao ang Ginoo ug bidason sa katinuod sa ilang giwali pinagsipaghatag kanila sa mga timaan sa gahom. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Usa sa mga dagkong buluhaton sa matag magtutuo, sa matag binunyan, sa matag sakop sa simbahan, mao ang pagsangyaw sa Ebanghelyo sa kaluwasan. Gisangon sa matag usa nato sa ato mga abaga ang pagkamangsangyaw sa mayong balita sa kaluwasan. Apan ang pangutana sa atong bahin, asa man kita magasangyaw kinsa man ang unsa man nato sa pagsangyaw. Dili na kinahanglan nga kita mulangyaw paglain-laing mga dapit. Aron kita magkahimo sa pagsangyaw sa Ebanghelyo sa Ginoo. Kundili magkahimo kita niini diha sa atong kaugalingong tagsa-tagsa ka mga katilingban. Magkahimo kita sa pagsangyaw diha sa matag pamilya, diha sa atong kaugalingong katilingban. Sa atong nagiingon, wala na magkinahanglan nga kita mulangyaw paglain-laing mga dapit aron lamang sa pagsangyaw sa Ginoo, kundili magkahimo kita niini diha sa atong kaugalingong nataran. Sa unsa mang paagi kita magkasangyaw, kaya lagi labing siguro ang labing daghan moyon kanato, dili kita makahimo, dili kita mahibalo sa pagwali, pagsulti at tubangan sa kadaghanan. Mga igsuon, adunay mga pulong nga nagaingon, ang usa ka aksyon o usa ka buhat nagasulti kinig gatusan o kalibuan na ka mga pulong. Sa ilang pagkasulti, kung maghiskot kita pagsangyaw nato, may tungod sa mayong balita sa kaluwasan. Makahimo kita nini, pinagi sa atong kinabuhi, pinagi sa itong mga buhat. Puy-an ang Ebanghelyo sa Ginoo. Puy-an ang iya mga pulong. Tumanon og buhaton unsa ang iya mga sugo ug mga balawt nga gihatag kanato. Buhaton og tumanon unsang kabubuton sa Dios diha sa atong kinabuhi. O kini atong gipadagayon diha sa atong mga buhat. Og nining pagiha, nahimo na kitang mga magsasangyaw sa Ginoo ngadto sa atong isikatawo. Ang mga buhat nato, ang atong kinabuhi, naglitok nagkalibuan ka mga pulo, may tungod sa itong pagsangyaw. O diha sa itong paghimo sa ingon, naisama kita sa mga misyonero, inagsangyaw, mahitungod kang Kristo, o mahitungod sa Ebanghelyo sa kaluwasan sa tao, ngadto sa atong isig katao.
Diya sa iyang yanog timos nga ebanghelyo, gisangyaw ni San Marcos ang mayong balita, may tungod sa matuod nga Mesiyas, si Jesus ang Ginoo. Atong pangayon samahan nga iyang dunggon ang atong mga pag-ampo alang sa kalibutan nga nanginahanglan sa paglaom sa ebanghelyo. Mayon kita, Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Alang sa atong Santo Papa, nga hatagan siya og kalagsik sa panglawas, aron makapadayon siya pag-atiman sa katawan sa tibuok kalibutan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy-i kami. Alang sa mga pangulo sa tibuok kalibutan, nga mosalig sila sa kanunay kang Hesus, ang nabanaw nga Dios ug dili magpalingla sa daotan ug tinguha sa mga tawo. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy-i kami. Alang sa mga katikista ug magtutudlo nga magkahiusa sa pagtudlo sa mga hiyas ni Hesus ngadto sa tanang kabataan, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy-i kami. Alang sa mga misyonero nga hatagan sila kanunay o kadasig sa pagsangyaw sa maayong balita o magdala sa mga tao sa pagsaulog sa mga sakramento, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy-i kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy-i kami. Alang sa atong mga igsuon nga mipanaw na sa laing kinabuhi, nga uban sa pagpangalian ni San Marcos, makatultol sila sa dalan sa kabulahan, nga mao ang langit, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy-i kami. Magagawam nga mahan, tinabangan sa mga pag-ampo ni San Marcos, ang magkanunayong magsasangyaw sa mayong balita, among ipadangat nga na kanimo ang among mga pangamuyo. Itugot nga pinay sa among pagsunod sa iyang paniingnan, mutubo kami diha sa kalig-on sa pagsangyaw sa ebanghelyo. Pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pag-ampo kamoron ng ako ginyong sakripisyo, dawaton ta sa Dios samahan, magagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimay siya ngalan, alang usab sa kapuslanan sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, kami nga nagpasinungog kang San Marcos, naghalat nga na kanimo sa mga halat sa pagdaig, ug nangaliw po nga unta ang pagwali sa imong ebanghelyo, magpadayon sa kanunay dinhi sa imong simbahan. Ini among gipangayo, pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kininyo, Manausap kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga mahan Dios nga tunhay makagahom sa gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanan-dapit. Kay ikaw ang makanunayong nga magbalantay nga diligayt mo biya siyang panon. Pinagi sa mga apostoles nagbantay ikaw nga mahigugmaon kanamo ug nanalipod sa walay hunong. Ikaw ang naghimo kanila nga mga magbalantay sa panon aron motabang sila sa pagpadayon sa buhat sa imong anak o gikan diha sa langit hangtod karon nagaagag sila kanamo.
o busaban sa mga anghel ug mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa maghimaya, duyog sa langway hunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daigo na nagani sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gid ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanayng kasantos, ipadalangin mong espiritu aron pagsantos ni ining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesu-Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siyog pan ug mipasalamat kanimo. Mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang pagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usam. Mihatag niining ngadto sa iyang mga tinun-an o miingon. Dawata kini og panginom ka mga tanan gikan. Kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bagog tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kaninyo alang sa tanang mga tao, aron na mga sala mapasaylo. Buhata kiniron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik ini. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesu-Kristo, nagahalad kami kanimo mahan ining pan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang og moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkayo sa diha sa Espiritu Santo. Namnami Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Francisco among Papa, ni Patrick Daniel among Obispo, o sa tanang mga pari. Namnami usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga babanhaw ang tanang nagamatay diha sa imong kaluoy, dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan, himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria, nginahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose yang bana, uban sa mga apostoles, uban ni San Marcos, o sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amoy ikaw nga daigon, o amoy ikaw nga himayaon, pinagi ni Jesu-Kristo, imong anak. Pinagi kaniyawan kaniyaw diha kaniya, gihatag nga na kanimo makagahom nga mahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Karon mag-aampo kita sa bahan, atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunopos. Amahan na mo, anak ka sa langit, pagdaigon na mabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matang adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, pasayloa kami sa among mga sala, maingon nagapasaylo kami sa mga nakasala ka namo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinanualo sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga mo kaming luwason sa tanayng dautan, hatagi kami sa kalinaw ni ining panahuna.
Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, o mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, among manunobos. Kay mo man ang gingarian o ang kahunggang maya hangtod sa kantoran. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, nga kung kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa nga among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, o sibo sa imong kabubuton, at agi kami sa imong kalinaw kay usa, ikaw nga buhi og hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo, Manausap kaninyo. at ipakita ang atong panginigsunay, panagdait manaa kaninyo. Kordero sa Diyos, ang nagawagtang sa mga kalimutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos, ang nagawagtang sa mga sala sa kalimutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos, ang nagawagtang sa mga sala sa kalimutan, hatagi kami sa kalinaw. Kinibaong kuraro sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, mulahan ng gidapit, alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay mo ang palawat kanimo, apan ipamulong mo lamang o mamaayo ako. Pagampo alang sa usa ka espirituhanong pagkalawat. Akong Hesus, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw sa mag-ania kauban kanako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Mag-ampo kita. Magkagawam nga Diyos, itugot na nga muyo kami, nga magsantos unta kanamo ang among gikalawat, gikan sa imong altar, o maglingon kini kanamo dihas pagtuo sa Ebanghelyo nga gisangyaw ni San Marcos. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Orasyo Imperata para sa novel coronavirus. Diyos among amahan, ni kanimo, niining panahon sa amuang pag nga unta mapanalipdan mo kami,
batok ni ining hulga sa 2019 novel coronavirus nga mikalas na sa pipila ka mga kinabuhi sa among kaigsuunan ug nahiagom sa kadaghanan. Nangalyupo kami sa imong grasya alang sa mga tao nga gitahasan sa pagtuon sa hinungdan ni ining maong virus nga nagdala sa makalilisang nga sakit. Giyahi ang mga kamot ug lamdagi ang mga hunahuna sa mga doktor nga nag-alima sa mga masakiton subay sa ilang katak ug dinuyugan sa gugma ug kaluoy. Kanila usab nga mga kawani sa lokal ug nasudnong pangagamhanan ug kanilang mga pribado nga mga ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong epidemya. Mahatagan unta sila sa imong Dios nung lamdag. Nangalyo po usab kami kanila nga nahiagom sa maong epidemya. Mahatagan unta pagbalik ang kapiskay sa ilang panglawas. Itanyag kanamo ang grasya nga maghayusa kami sa pagbuhat alang sa kaayuhan sa tanan ug pagtabang sa mga nagkinahanglan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak nga nagapuyo ug nagahari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, Panos, iampo mo kami. San Rafael Arcangel, iampo mo kami. San Roque, iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, iampo mo kami. San Pedro Calungsod, iampo mo kami. Ang ginomanaa kaninyo, Manausab kanimo. manalangin kaninyo ang Diyos nga makagahom sa tanan, ang Amahan, ug ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Ato nagikahalad ang Santos nga Misa, tungdadon ang gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios.